mabupo inubulan sa pagtuo nga adunay Ginoo. Sari sa imong pagka batanon karon paningkamuti ang imong mga panganuloy nga nianing panahona makuha nimo kanang gingandan og goal of success ang kamatuoran nga imong gipangandoy ug salig sa Ginoo nga ikaw hatagan taas nga kinabuhi kay nining panahona kung wala kay Ginoo walay nada. Panghinaot ilabi na sa imong mga ginikanan, imong papa, imong mama, kanamong tanan nga niya isentro sa Ginoo ug salig sa Ginoo nga kaming tanan magaampo o mubulig kanimo aron kining maong toyo og tinguha nimo sa imong pag-eskwela makuha nimo ang imong gipangandoy. Ayaw pagduha-duha. Saligi sila sa labi na imong papa, imong mama. Kay kana sila mao kanay haligi, mao kanay tinubdan sa imong kinabuhi nga nining panahon na nahimo kang usa ka buklad nga nibuklad karong panahon na tungod kanila kay ikaw sa gamay pa hangtod karon giatiman kanila. Panginaoti nga sila gayon mutabang kanimo o sa imong mga apuhan, mga igsoon salig kay dili ikaw biyaan nini panahon na kay ikaw ra gayon nagahatag og gugma sa imong kaugalingon ug ugma nga umaabot kay kung magbuli kung di ka mosalig sa Ginoo ana ang mga tentasyon mga trial sa kinabuhi ang trial sa kinabuhi mao kanay mupukan sa imong pagka batanon. Saligi ang Ginoo aron ang imong mga pangandoy nini karong panahon makabuot nimo ug mahatag aron aduna kay magbunga nga mapupo nini karong panahon. Apo mayong hapon sa tanan. Mayong hapon sa tanan. May hapon ati pupot. Ako salamat sa Ginoo nga ikaw nag-birthday sa ika-18 yung edad. Una-una pasalamatan na akong Ginoo nga siya nag-atag o mga panalangin, no? So siguro daghan ang kayaw na sulti murag di man ako napulot naman ang isusulti o na iya akong ipanginaot lang ang imo nga panamdoy tagaan kag may ugma sa Ginoo. Dahil man ko nga ikaw sa kabuutan nga bata una nga kami usab imong tatay nagampo diha kanimo ikaw walang puso sa imong mga handog sa kinabuhi. So ako magsalamatan kanunay nga naka apo ako sa mabuutan nalipay usab ako nga ako naghandog nga lugayan pa ang among kinabuhi nga makita pa namo ang imong uswag sa imong pagkabatan-on. So wabilin lang ko og bersikulo kumano man nga bersikulo Matthew 6:33 ngayon niya may unaha ang ginharian ug ang pagkamatarong. Panagayog man ko nga may lampuon ka dumagan pa nato atong pag ampo diya sa Ginoo, no? Tungod kay aduna may mga pagsulay moabot gid sa atong kinabuhi. Una nga unahon lagi nato kanunay ang Ginoo pagpangita og ang mga butang idugang na niya sa ato ati. Una nga akong handog nga magbarug kita nga maligon ni atong kapanahonan. Labi sa imong angkot kay ko man ang magulang o daghang kaayong salamat nga ikaw among nakita nga magmalig-on og nay ato mga problema ato isumbong ana kami kanunay sa imong luyo imong papa imong mama imong sumbongan sa imong problema dili nato iluom nato kaugalingon aron nga matambagan din ka dili sa amo og mo istorya ka sa imong mga problema andam kami
pagtabang kanimo, pagpaluyo kanimo. Anaan kami kanunay sa imong luyo. Una nga mag-inampuay lang kita. O daghang kayong salamat. O ganyan ko to may hapon o happy birthday. May hapon ka na itong tanan, mga higala o mga kaigsunan. May hapon. O kanang akong isulti ate, happy birthday ate. Sa akong kamugulangan o gwapo o gwapa o pinalangga na ako nga apo. Kabawangan din ako ni siya nga apo. O akong ikasulti sa imo ate, dili lang kay karon imong adlaw nga natawhan, magpasalamat ta sa Ginoo. Kun dili sa tanang panahon, magpasalamat gid ka ato siyang pasalamatan matag karon og unya kay siya ang atong buhi nga Dios. Ang akong teksto nga akong pagadadon kay na-surprise gid ko kayo ati kay nag-ingon si imong papa nga dili na ko mag-apil-apil kay kanang ma-pressure kuno lagi. Kaya labaw na gid hinuon nga na-pressure ko ati kay gani hagingnan ko niya na unsa man akong teksto nga akong idalhon. So, ang kini akong teksto makita sa Matthew 24:13. Kay kini nga teksto ati about ni sa imong success gyapon. Nagaingon nga ang mulahutay hangtod sa katapusan makabaton og kalawasan. Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. O muna ati, sa imong pagkinabuhi karon nga pagkabatan-on, aduna gyud mga trials nga moabot sa imong kinabuhi, mga pagsulay. Pero ato na isalig sa Ginoo. Ampo ka kanunay. No, ang imong mga problema naa ka sa eskwela, maabot gyud na nga naa gid tay mga problema. Ayaw luuma sa ingon pa sa imong tatay, ayaw luuma. Isulti sa imong mama, sa imong papa, kay sa karaghanan magud mga batan-on, ilang suluhon ba ilang problema. Ug dili nila kaya, may tabo na dayon. So ang imo sulti lang gyud ay magkuan ka ba kanang open ba ka sa amo, sa imong papa, sa imong mama. O sa imong pag-eskwela ati, bisan pobre man gid ta ati, kanang lahutay lang yun, ingon ang atong verse, no? Lahutay hangtod sa katapusan. Kay kung kita mo lahutay ati, bisan pobre ta ati, kung ikaw maning kamot lang, makabot gyud nimo ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi. O sa ato sang pagpangalagad ati, ingon sa ana maka-encounter gyapon ta og mga trials, mga pagsulay. Usahay sa atong pagpangalagad sa Ginoo, moabot ang kakapoy, kalaay, ang uban madamag. Pero mubangon gina sila ati kay ana ay Ginoo. Ampo tati itugyan nato ang tanan sa iya. Nagaingon nga kanang magbasa ta og Bible, read your Bible every day and pray every day og ang Ginoo magauban gyud kanato. O mura to, happy birthday ati, love ka ni nanay. May hapon sa tanan. Last na ni. Okay. So may last na message. Last na message di ay.